Ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa panahon. Ano sa moabot ang panahon? Kanang mobalik si Jesus. Diba? Sa imong pagpangandoy, Lord, dugar gyud nangandoy ani. Ani abot naman ang panahon. Mo na ang imong bungas mga pag-ampo imo nang giani. Amen? So may anihon na tumutag ipugas. Hello? So mo ni mga igsoon, kining atuang gibuhat is a matter of sowing. Then someday we will reap. Nagtanong taan ni mga igsoon, sama sa mag-uuma. Kaya kung watay gipugas mga igsoon, di gyud ta makaani. Muna hinumduman nato ningon si Apostol Paul, ang pagpaugnat sa unod maayo. Pero ang pagpaugnat sa Espiritu, mas labing maayo. Asa man ka? Sa maayo or sa mas labing maayo? Hallelujah. Palapakan na to si Lord mga igsoon. Then, ang grasya sa Ginoo mo na labing maayo sa ako o sa imuha mga igsoon. Hallelujah. Ato tas conclusion mga igsoon. Pamanata. Iyon ang we are reminded mga igsoon sa pulong sa Dios. Sa Psalms chapter 16 verse 11. Ningon diri nga. Basahon ko na to tanan, dili 1 to 3 start. Pagdalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag kanako kumang kalipay o nagdalag katagbawa hangtod sa kahantuluran. Nano ko'y pangutana mga igsoon. Pwede ninyo siyang dadon sa inyong pagpamauli. Malipayon ba ka sa presensya sa Ginoo? Kung malipayon ka sa presensya sa Dios, panindog ka. Then atong ihalad pagbalik ang atong kinabuhi sa Ginoo. Hinumduman nato mga igsoon diha sa presensya sa Dios. Bisan adunay mga out of His presence, gawas sa presensya sa Ginoo ha. I'm talking gawas sa presensya sa Ginoo. Naa diha ang frustration. Madismaya ta, gawas sa presensya sa Ginoo. Mga pagbati nga dili maayo, gawas na sa presensya sa Dios. Sama ratas na kinabuhi sa tundaan pagkatao. Gawa sa presensya sa Ginoo na diha ang mga multiple nga mga daotang mga elemento nga usahay dili ta makabalod. Kung wala ang tabang sa Ginoo. Pwede ba tang magpiyong sa itong mga mata mga igsoon? Kanang imong nakita diha, ayaw itutok ang imong mga mata diha. Tutok sa Ginoo. Tungkol kay gusto sa Dios nga atong i-fix ang atong mga mata diha sa Dios. Out of God's presence. Adunay mga discouragement. Dunay mga tentasyon. Igsoon ayaw patintal sa imong pagpangalagad sa Ginoo, gipalit na ka sa Dios. Ug ang pagpalit sa imuha dili barato kun dili mahal. Dugo ni Kristo mga igsoon ang gihatag gibuko dito sa krus sa Kalbaryo. Sa imong nahimutangan diha surrender sa Dios. Usa ka panawagan natong tanan nga nagsimba sa Ginoo nga nagduol sa hari sa tanang mga hari sa iyang trono. Out of His presence, adunay kalisang, adunay kahadlok. Out of God's presence, adunay mga sakit o balatian. Na usahay madismaya ta. Usahay makapangutana ka. Na ano ba'y Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gawas sa presensya sa Ginoo. Daghang mga katawhan karon nga nakapsan sa kinabuhi. Tungkol sa mga problema, nagkutlo sa ilang mga kinabuhi. Gawas sa presensya sa Ginoo. Adunay mga kagulian. Adunay kahadlok. Daw dili kita makaganahan, makadungog tungod kay gawas na sa presensya sa Ginoo. Igsoon sa imong pagbarog diha. Surrender yourselves before God. Naginahanglan tag Dios. Naginahanglan ta sa presensya sa Ginoo. Naginahanglan tag Ginoo sa atong kinabuhi, sa atong karon o bisan pa sa ato ang umaabot. Igsoon, nagtawag ang Dios sa imong kinabuhi. Sa imong pagduol karon sa balay sa talat sa Dios, diha sa trono sa Ginoo. Dili ta magpanugo nga mohatag sa atong mga pagdayon. Pasalamati ang Dios sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Pasalamati ang Dios mga igsoon. Samtang aduna pay panahon. Hallelujah. Pwede ka makaampo sa kusog, pwede ka makaampo sa hinay.
kagamahanan. It is our privilege, Lord. Pribiliyo na mo, Ginoon Dios, na moduol diha kanimo tungod kay diha sa presensya nimo, O Dios. Diha ana ang kalipay. Diha sa imong presensya, Ginoon Dios, ana ang kadasig. Usa, Ginoo, salamat na mangandoy kaming tanan sa pagbuhat niini, Ginoo. Unsa man, Ginoon Dios, ang mga butang nga among mga trabaho nga among nabiyaan sa sulod sa among mga panimalay, sa among mga negosyo. But Lord, among isin aside, Ginoo, itong ihatagan na mong pribiliyo, Ginoo Dios, ang pagduon niya kanimo sa kanakong pribiliyo, Amahan. Lord, o bani kanunay, Lord, ang imong mga katawhan, O Dios, na naa sa ilang mga panimalay, Ginoo. Nakabambang silang pagduon diha kanimo, ako mga pag-ampong kay mo silang ligonon, O Dios. Imo silang andamon kanunay sa pagbalik sa among manluluwas na si Ginoong Jesucristo, Ginoo. Aron imo kami iusaon diha sa tatang sa mga pagdaing pagsimba. Salamat, Lord, sa imong mga kaayo, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, sa grasyas kaluwasan na imo ang gitagtag sa matag usa-usa. Kaya mong gimatarong, Ginoon Diyos, sa tilimit takos. Apan ikaw andam, Ginoon Diyos, na munda mo, muhatag, Ginoon Diyos, O God, hallelujah, o pinakamaayong butang alang sa imong katawhan, O Ginoo. Lord, salamat, Lord God, sa imong paghatag na mo, Ginoon Diyos, o kasiguro. Salamat, Ginoo, nga naakay kanunay, O Diyos. Willing, Ginoo, hallelujah, nga nitabang sa mong maginabuhi. Despite, Ginoon Diyos, sa mo ang mga walay mabuhat. Despite, Ginoo, sa mo ang mga gibuhat, Lord God, nga wala mayuyon diha kanimo. Salamat, Lord, kay imong gidungdog ang mga pag-ampo, ang mga pagtugbaw sa imong mga anak nga dining oras, Ginoo. Salamat sa imong katapatan, Ginoo. Salamat, Ginoo Diyos, walay katapusan ang imong pagtubo sa imong gahong, Ginoo. Hallelujah. Yes, Jesus. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Mula pa sa ugat ng aming labi. Mundo'y magunaw, mundo'y magunaw, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Ako'y matibay ka sa bigat. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Katulad ng pag-asa kung kailan pinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin, noon hanggang ngayon. Dakila Pagkamaaro mo, Ginoo, sa mong makinabuhi. Salamat, Lord, sa great offering. Sa among pagtuod diha kanimo, Ginoo Dios. Walay kabugaton sa among mga kasing-kasing. Walay mga pagtultura. Lunlong na kalipay, Ginoo Dios. Sa imong presensya, Ginoo Dios, adunay kaayuhan. Sa imong presensya, Ginoo Dios, adunay kadaugan. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong. Kanunay nagsilisig sa mga halin matanan. Dili binubiya sa imong grasya, Ginoo. Katubo lang imong grasya, Lord, kaya mo giginaan. Salamat, Lord. Ang mga pulong, Ginoo Dios, maglima kanunay sa mata kasing-kasing, sa tanan imong mga linuwas, sa tanan imong gimatarong, Ginoo Dios. Gikan kaniadto karon tanan mo mga pinili, Ginoo Dios, maka-overcome, Ginoo Dios, sa tanang mga problema, tanang, Ginoo Dios, mga kalisdanan, O God. Hallelujah. Kay ikaw, ana, Ginoo, dili among kaugalingon nga maka-overcome, kung dili uban ang imong tabang tungkol sa imong grasya, O Ginoo. Kapag ibalik kanimo ang dudugog himaya,
Amen o amen. Gusto na magpakpak sa pagkain ng Diyos.